Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw nato sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 1 verse 24 hangtod sa 32. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Mao nga tungod sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan sila sa Dios diha sa kahugaw aron panamas-tamasan ang ilang mga lawas diha sa ilang mga kaugalingon. Tungod kay ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran sa Dios, ug misimba sila og nangalagad sa binuhat imbis nga sa nagbuhat, nga siya lamang ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Tungod niini gipasagdahan sila sa Dios sa mga laway nga kaulag. Gipulihan sa ilang mga babayi ang normal nga pakighilawas sa dili normal, ug maingon man usab ang mga lalaki sa dihang gitalikdan ang normal nga pakighilawas sa mga babayi, nagdilaab sa ilang kaulag sa usag-usa. Nagabuhat og kalaway ang mga lalaki sa isig ka lalaki, ug nakadawat sa ilang kaugalingon ug silot sa ilang kasaypanan. Ug sanglit wala nila tinguha nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka laway nga panghuna-huna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Napuno sila sa tanang matang sa pagkadautan, pagkaliko, kahakog, kalaway, ug puno sa kasina, pagpatay, panag-away, panlimbong, pagkamangililad, pagkahilig sa chismis, mga mandautay og dungog, mga nagdumot sa Dios, mga walay kaayo, garbuso, mga mapahitason, mga nagabuhat og dautang mga butang, mga manggisinupakon sa mga ginikanan, mga buang-buang, dili matinud-anon sa ilang mga saad, dili mahigugmaon, mga walay kaluoy. Nasayran nila ang mga gisugo sa Dios nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon, apan dili lamang kay gibuhat nila ang maong mga butang, kundili giuyunan pa ang nagabuhat niini. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa bersikulo 18 hangtod sa 20 mga kaigsunan, sumala sa atong nakatunan ni adtong miaging mga semana, atong nakita nga ang tanang mga tawo aduna gayoy kahibalo mahitungod sa Dios. Nailhan nila ang Dios apan ilang gipugngan ang kamatuoran. Ilang gilimod ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Dili nila buot nga ang Dios mao ang modumala sa ilang kinabuhi. Ilang gibalibaran ang Dios. Nagdumot sila sa pagdumala sa Dios, sa iyang balaod, sa iyang pagkabalaan, ilabi na ang iyang anak nga si Hesukristo. Wala sila makaila sa Dios tungod kay dili man nila buot nga mailhan ang Dios. Mao kana ang kamatuoran mga kaigsuonan. Ug sugod sa verse 21 mga kaigsuonan, gi-describe ni Pablo ang pagbalibad sa mga tawo sa Dios sa tibuok kalibutan. Ang giingon sa verse 21, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya gihimaya isip Dios o gipasalamatan man kundili nahimong walay pulos sa ilang mga pangatarungan ug ang ilang kasing-kasing nga walay kamatuoran
nangitngitan. So, bisan pa og nailhan nila ang Dios, mibalibad sila sa pagyukbo sa Dios ug sa pagsimba kaniya isip bugtong tinuod nga Dios. Mibalibad sila nga makit-an ang himaya sa Dios sa ilang kinabuhi. Bisan ang pagpasalamat, dili nila buot nga ihatag sa Dios. Nga utang kabubuton nila sa Dios ang tanan nga ilang na-enjoy niining kalibutan na mga kaigsunan. So, ang kasing-kasing sa tawo, nangitngitan gayud kayo. Buta siya sa mga espirituhanon nga butang. Mao kadto ang atong leksyon ni adtong miaging semana. Wala gayud siya'y katakus nga masabtan ang Dios on a spiritual level. Ang giingon dinhi, kung dili nahimong walay pulos sa ilang hunahuna ug ang ilang buang-buang nga kasing-kasing nangitngitan. Gumikan kay ilamang gi-reject ang Ginoo. So ang tawo nahimong buang-buang sa iyang paminsar. Sa verse 21, ang giingon sa English, but became vain in their imaginations. Ug sa verse 22, ang giingon dinhi, sa pag-angkon nga mga manggialamon, nahimo silang mga buang-buang. Kining word nga imagination sa verse 21, mga kaigsuunan, ang ipasabot niini ang ilang paminsar, ang ilang pangutok, nahimong walay pulos, nahimong walay hinungdan, ug usa sa mga resulta sa pagkahulog sa tawo sa kasalanan is that ang atong paminsar nahimong walay pulos, walay hinungdan, na putos sa tanang matang sa pagkadautan. Mao nga giingon ni Pablo sa verse 22, sa pag-angkon nga mga manggialamon, nahimo silang mga buang-buang. Well, sa atong teksto karon mga kaigsuunan, gilista ni Pablo ang lain na usab nga mga consequence sa pagbalibad sa mga tawo sa Dios. Unsa man kini nga consequence? Kining gitawag og judicial abandonment. Gipasagdahan na lang ang mga tawo sa Dios. Gumikan kay mibalibad man sila sa Dios, dili nila buot nga dumalaan sila sa Dios sa ilang kinabuhi, gipasagdahan na lang sila sa Dios. Mao kini giingon sa verse 24, mga kaigsuunan. Mao nga tungod sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan sila sa Dios diha sa kahugaw, aron panamastamasan ang ilang mga lawas diha sa ilang kaugalingon. Judicial abandonment ang tawag niini, mga kaigsuunan. Gipasagdahan na lang sila sa Ginoo. Kay di man sila ganahan sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang ilang gusto. Gipasagdahan na lang sila sa Ginoo aron mahimo pagayong mas grabe kadautan. Romans chapter 1 verse 26. Tungod niini gipasagdahan sila sa Dios sa mga law-ay nga kaulag. Gipulihan sa ilang mga babayi ang normal nga pakighilawas sa dili normal. Ug kumulaktod kita sa verse 28, ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghuna-huna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. So, judicial abandonment. Gipasagdahan na lang sila sa Ginoo nga mosamot pagayod pagkadautan, mga kaigsuunan. Well, dili pa kini absolute abandonment, gumikan kay aduna pagihapoy kaluoy ang Ginoo nga gitanyag sa tanang mga tawo nga naghinulsol ug mutuo kaniya. Pero alang sa mga katawhan nga gapagahi gayod sa ilang kasing-kasing, mas musamot pagayod sila nga mugahi gumikan kay gipasagdahan na lang sila sa Ginoo. Ekspresyon kini, mga kaigsuunan, sa tunglo sa Ginoo. Mao nga dili nato basahon ang verse 24 nga dili nato i-connect sa verse 18. Ang giingon sa verse 18, mga kaigsuunan, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugngan ang kamatuoran. Unya verse 24, mao nga tungod sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan sila sa Dios diha sa kahugaw aron panamastamasan ang ilang mga lawas sa ilang mga kaugalingon. So, ekspresyon kini, mga kaigsuunan, sa paghukom sa Ginoo. In other words, magkagrabi ug magkagrabi ang ilang pagkadautan
Dili gumikan kay gihatagan lang sila sa Ginoo og permission nga bubuhat og dautan, kundili judicial abandonment. Gipasagdahan na lang sila sa Dios isip paghukom sa Ginoo. Matud pa ni Martin Luther, mga kaigsuunan, kung hukman sa Dios ang mga makasasala, sumala sa iyang hugot nga hustisya, iyang ginatugutan ang daotang makasasala nga supakon sa hilabihan pagayod ang iyang mga sugo aron mas bugat pa niya siyang masilutan. Ang buot ipasabot ni ini, mga kaigsuunan, ang sala nagatubo ug nagatubo na kanunay. Gitandi sa pulong sa Ginoo ang sala sa yeast o kining pampatubo sa pan, mga kaigsuunan. Kung magpadayon ang mga tao sa pag-reject nila sa Ginoo, pasagdahan na lang sila sa Ginoo aron musamot pagayod sa pagkadautan. Ug kasagara, mga kaigsuunan, anam-anam kini nga proseso. Magkadaghan ug magkadaghan gayud ang sala nga mabuhat sa usa ka tawo kung gipasagdahan na lang siya sa Ginoo. Mao nga dili nato kaminusan ang grasya sa Ginoo nga nagpugong pagiyod gihapon sa mga tawo sa tumang pagpakasala. Gumikan kay kung ang tawo pasagdahan gyud sa Ginoo totally na mga matay tang tanan, magpinatianay tang tanan gumikan sa atong pagkadautan. Ug nasaksihan nato sa makadaghan na gayud kung unsang mahitabo kung ang restraining grace sa Ginoo, kining restraining grace, kining pagpugong sa Ginoo, iyang buhian, grabe gayud ang mahitabo. During the time of Hitler, pila ka libo ka mga Hudiyo ang nangamatay. During the time of Mamasapano, Maguindanao Massacre, grabe, daghan kaayo. Sa ubang mga nasod, pinatianay gayud, hutdon ang mga kaliwatan. Grabe, mga kaigsuunan. Mao nga atong dayigon ang Ginoo gumikan kay nagpanglihok pagayod ang iyang restraining grace, kining grasya nga nagpugong aron ang mga tawo dili gayod makabuhat og tumang pagkadautan. Kay kung wala ang restraining grace sa Ginoo, mga kaigsuunan, napuo na kitang tanan karon. Matod pa ni Matthew Henry, pagkadautan na lamang gayud sa tawo kun pasagdahan siya sa iyang kaugalingon. Unsa na lang gayud kadako ang utang kabubuton nato sa grasya sa Dios nga nagpugong kanato sa pagbuhat paunta og mas mangtas nga sala alang sa pagpreserba sa dungog ug pagkadisente sa tawhanong kinaiyahan. So, sa nahabilin nga takna sa atong pagpamalandong karon, atong tan-awon ang uban pang mga consequences kung pasagdahan sa Ginoo ang mga katawhan diha sa ilang pagkadautan. Ug naghatag si Pablo og pipila ka mga examples dinhi. Una, ang tawo nga gihukman na sa Ginoo, judicial abandonment, gipasagdahan na lang sa Ginoo, ang ilang kaulag dili na mapugngan, mga kaigsuunan. Sexual permissiveness, usa kana ka ebidensya nga ang tawo gipasagdahan na lang sa Ginoo. Verse 24, mao nga tungod sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan sila sa Dios diha sa kahugaw aron panamastamasan ang ilang mga lawas sa ilang mga kaugalingon. Verse 26, tungod niini gipasagdahan sila sa Dios sa mga laway nga kaulag, gipulihan sa ilang mga babayi ang normal nga pakighilawas sa dili normal. Verse 27, ug maingon man usab ang mga lalaki sa dihang gitalikdan ang normal nga pakighilawas sa mga babayi, nagdilaab sa ilang kaulag sa usag-usa, nagabuhat og kalaway ang mga lalaki sa isig ka lalaki ug nakadawat sa ilang kaugalingon og silot sa ilang kasaypanan. So homosexuality gayud, mga kaigsuunan, kining bakla ug tumboy, moibot pasabot ni ining verse 26 ug verse 27. Gipromote na rabani sa atong katilingban karon, nakaabot na diri sa Pilipinas, nahimong normal na kining mga butanga. Unya kining internet pornography, kining mga laway nga mga salida sa internet, mga kaigsuunan. Sumala pa sa Public Health Report ni adtong 2007, 75% kuno sa mga kabatanuunan dunay kasinatian sa pakighilawas, wala pay 20 anyos, mga kaigsuunan. Ni adtong 2006, grabe, $97 billion sa Amerika ang estimated nga income sa internet pornography.
Grabe kayo, bisan pa dinhi sa Pilipinas, mga kaigsuunan, sexual perversion, kining kaulag nga walay pugong-pugong, usa kini ka ebidensya nga gipasagdahan na lang sa Ginoo ang mga tawo gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Unya kay kining pornography, mga kaigsuunan, kay mutubo man ni nga matang sa sala. Dili lang kay tanaw-tanaw lang og laway nga mga talan-awon, mga nakini og rape or actual gyud nga pakighilawas or premarital sex, mga kaigsuunan. Magkagrabe, mura kinig hagdan ba nga mag-anam-anam og uswag. Ug ang tawo nga gipasagdahan na lang sa Ginoo, mahimo gayud siyang ulipon sa iyang kaulag. Mao nga dili na niya makontrolar ang iyang kaugalingon. Ang iyang lakang, mga kaigsuunan, magkagrabe ug magkagrabe. Mo kini giingon sa 2 Peter chapter 2 verse 14. Aduna sila'y mga mata nga puno sa pagpanapaw ug dili makahunong sa pagpakasala. Grabe. Ikaduha nga consequence, mga kaigsuunan, kining gipasagdahan na lang sa Ginoo ang ilang hunahuna nga magkahugaw ug magkahugaw gayud kaayo. Mapuno gayud ang ilang hunahuna ug pagkadautan, mapuno og kahugaw. Mao nga ang mga tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuunan, maampingon gayud kung unsa ang ilang gisulod sa ilang hunahuna. Mo kini sugo sa pulong sa Ginoo kanato, Philippians chapter 4 verse 8. Sa katapusan, mga igsuon, unsa mang mga butang nga tinuod, unsa mang mga butang nga talahuron, unsa mang mga butang nga tulid, unsa mang mga butang nga hinlo, unsa mang mga butang nga angayan higugmaon, unsa mang mga butang nga takus daygon, kung aduna may kaanindot ug kung aduna may angayan nga daygon, hunahunaan ninyo kining mga butanga. So careful gayud kita kung unsa ang atong isulod sa atong hunahuna. Ang isulod nato sa atong hunahuna ang mga butang lamang nga putli. Mo kini giingon sa Philippians chapter 4 verse 8. Kay kung dili mataro nga mga butang ang atong isulod sa atong hunahuna, ang makasulod niini kalaway, kahugaw, ug mao kini ang paghukom sa Ginoo sa usa ka tawo nga nagpagahi sa iyang kasing-kasing. Ang kinabubuton gayud nga kagahi sa mga tawo batok sa Dios, mahimo kining kagahi resulta sa paghukom sa Ginoo sa iyang kinabuhi. For example, si Paraon, katong hari sa Ehipto, mga kaigsuunan, nagpagahi siya sa iyang kasing-kasing. So ang gibuhat sa Ginoo, gipagahi pahinuon og sambot sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Mao kini nahitabo sa Romans chapter 1 verse 28, mga kaigsuunan, atong paminawon. Ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka laway nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan, judicial abandonment. So instead nga ilang paminsar madawat atubangan sa Ginoo, nahimong dautan gayud kaayo ang dagan sa ilang hunahuna isip paghukom sa Ginoo batok kanila. Mao kini ang kondisyon sa kalibutan sa wala pa nahitabo ang lunop ni adtong panahon ni Noe. For example, Genesis chapter 6 verse 5, ang giingon dinhi, nakita sa Ginoo nga hilabihan na gayud kadautan ang tawo sa yuta ug matag paminsar sa mga panghunahuna sa iyang kasing-kasing, kanunay na lang dautan. O kung atong padayunon sa pagbasa sa verse 30 sa atong teksto, ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, mga mandautay og dungog, mga nagdumot sa Dios, mga walay kaayo, garbuso, mga mapahitason, mga nagabuhat og daotang mga butang, mga manggisinupakon sa mga ginikanan. So, mo kini nahitabo sa hunahuna sa tawo nga gipagahi sa Ginoo. Ang iyang hunahuna musamot kapuno og dautan nga mga panghunahuna, hugaw nga panghunahuna, mga kaigsuunan. Ang iyang desisyon dili nakabase sa insaktong paminsar, kundi ang iyang desisyon nakabase sa iyang dautan nga hunahuna. 2 Thessalonians chapter 2 verse 10 to 12, ang giingon dinhi, mga kaigsuunan, nga adunay tanang malimbungon nga pagkadautan alang sa mga nangaalaot, tungod kay mibalibad sila nga higugmaon ang kamatuoran aron sila maluwas,
ug tungod niini gipadalhan sila sa Dios og dakong pagkailad aron mutuo sila sa bakak, aron mahukman silang tanan nga wala nagtuo sa kamatuoran kundili nalipay sa pagkaliko. So, judicial abandonment kini mga kaigsunan, mao nga hadlok gayud kayo. Kung imong gipagahi ang imong kasing-kasing karon higala ug kanunay lang kang balibad sa Ginoo, moabot ang takna nga pagahion pagayod og samot sa Ginoo ang imong kasing-kasing isip paghukom niya. Hadlok kaayong pamalandungon mga kaigsuunan. Ang imong konsensya mahimong kublan na, mahimong kubalan ang imong kasing-kasing. Gahi kaayo. Ephesians chapter 4 verse 18 to 19. Nangit-ngit ang ilang mga panabot, sanglit na bulag sa kinabuhi sa Dios, tungod sa ilang pagkawalay alamag, tungod sa pagkagahi sa ilang mga kasing-kasing, nahimo silang kubalan o gitugyan nila ang ilang kaugalingon sa kalaway, hangol sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugaw. Ug mo kini explanation kung nganong ang atong katilingban karon dili na masyak kung makadungog kitag balita sa mga tawo nga nagbuhat og dautan kay naanad naman ang atong katilingban karon. Gihukman sa Ginoo ang atong kamulong nga katilingban mga kaigsunan. Nagkagahi ug nagkagahi gayod ang kasing-kasing sa mga tawo. Ikatulo nga punto, kung gipahamtang sa Ginoo ang judicial abandonment isip paghukom sa mga tawo, mahimo silang expert kaayo sa pagbuhat og dautan mga kaigsunan. Ang Biblia naga-explain kanato nga ang pagbuhat og dautan mao kining pagsupak sa balaod sa Ginoo, sa 10 commandment of God. Sama sa dili mamakak, sama sa dili magpatay, dili mo supak sa mga ginikanan, dili mo simba og mga Dios-Dios. Apan ang tawo nga gipahamtangan sa Ginoo og judicial abandonment, mahitabo gayud niya ang giingon sa verse 28. Ug sanglit wala nila tinguha nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghunahuna. Gumikan kay dili nila buot nga ang Ginoo mo'y sulod sa ilang hunahuna, ang ilang hunahuna mo ngit-ngit pagayod og samot, mahimong hugaw pagayod og samot. Romans chapter 1 verse 30 ang giingon dinhi, mga mandautay og dungog, mga nagdumot sa Dios, mga walay kaayo, garbuso, mga mapahitason, mga nagabuhat og daotang mga butang, mga manggisinupakon sa mga ginikanan. So kung atong tan-awon ang mga sala nga gihisgutan ni Pablo dinhi, pulos man ni pagsupak sa napulo ka sugo sa atong Ginoo. Unang sugo, dili magbaton og laing mga Dios atubangan sa Ginoo. Ikaduhang sugo, dili magbuhat og inukit nga larawan, isip representation sa Ginoo. Ikatulong sugo, dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa walay hinungdan. Ikaupat nga sugo, atong hinumduman ang adlawng igpapahulay. Ikalima nga sugo, tahuro nato ang atong mga ginikanan. Ikaunom nga sugo, dili mo patay, dili mamalikas, dili mo tawag og buang sa isig katawo, gumikan kay equivalent kini sa pagpatay. Ikapito nga sugo, dili mangabit, dili manapaw, dili magtan-aw og mga law-ay nga mga talan-awon. Ikawalo nga sugo, dili mangawat. Ikasiyam nga sugo, dili mamakak. Ug ikapulo nga sugo, dili mangaghop mga kaigsuunan. So ang tawo nga nahibulag sa Ginoo, dili niya makontrol ang iyang kaugalingon. Kaugalingon ra gyud niya ang iyang gihunahuna. Gidescribe kini ni Pablo sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 6. Ang giingon dinhi, apan sabta kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga panahon sa tumang kalisod. Tungod kay ang mga tawo mahimong mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa kwarta, mga hambugiro, mga mapahitason, kusog makaminos, supakiro sa mga ginikanan, mga walay utang kabubuton, walay pagkabalaan, walay nitibong gugma, mga walay kaluoy, mga mandautay og dungog, mga walay pagpugong sa kaugalingon, mga bangis, mga dili mahigugmaon sa maayo, mga mabudhion, mga gahi og ulo, mga garbuso, mga mahigugmaon sa kalingawan,
imbis nga mga mahigugmaon sa Dios nga adunay hitsura sa pagkabalaan apan gilimod ang gahom niini. Palayo usab gikan niining mga butanga tungod kay gikan niining mga butanga ang mga misulod sa kabalayan ug gibihag ang mga buang-buang nga babayi nga puno sa mga kasalanan ug giguyod sa nagkalain-laing kaulag. Grabe no, mga kaigsuunan, the persons given over to sinful passions, ilag yung gisunod ang kaulag sa ilang kasing-kasing, bisan pa og masakitan sila in the process. For example, kining pagpanapaw, makabungkag man kini og pamilya, daghan na kayong pamilya ang nangabungkag gumikan sa sala sa pagpanapaw, pero buhaton gihapon sa mga tawo. Pagpatay, pangawat, mga kaigsuunan, pagtubag-tubag sa mga ginikanan, grabe man kayo kini og consequence sa mga ginikanan ug mga anak. Pero buhaton gihapon kini sa mga anak bisan pa og nasayod sila nga masakit kaayo ang dughan sa ilang mga ginikanan kung sila motubag-tubag. Nakuha nato mga kaigsuunan, ang mga katawhan gusto nila nga ang Dios mupalayo kanila. Gusto nila nga biyaan sila sa Dios. Gusto nila nga walay Dios sa ilang kinabuhi. Ilang gi-spend ang tibuok nilang kinabuhi aron lamang pugngan ang Dios, aron lamang balibaran ang Dios. Wa sila makasabot mga kaigsuunan nga dako kaayong tunglo kung biyaan na gayud sila totally sa Ginoo. Luoy gayud kaayo ang ilang kinabuhi. Nagtuo man gud ang tawo nga mas malipayon siya kung walay Dios sa iyang kinabuhi. Kung walay mamadlong sa iyang kinabuhi, mas malipayon siya. Kung wala ang balaod sa Ginoo, mas gawas nun siya sa iyang pamati. Pero wa niya masabti nga tunglo gayud kaayo kung walay Dios sa iyang kinabuhi. Kung biyaan na siya sa Dios, dako kaayong tunglo kini sa iyang kinabuhi mga kaigsuunan. Romans 1:22, sa pag-angkong mga utukan, nahimong mga buang-buang. Silot kini sa Ginoo kung pasagdahan na lang kita niya sa iyang kaugalingon nga mubuhat og hilabihan gayud kaayong dautan magkapatong-patong mga kaigsuunan, usa kini ka matang sa tunglo sa Dios. Mao nga hadlok gayud kaayo. Mubiya kita ni ining kalibutan nga giabandonar kita sa Dios forever. Hadlok kayud kayo. Wala na kita'y paglaom. Ang kaluwasan mga kaigsuunan nga gitaniyag sa Ginoo karon mao kining pag-rescue sa Ginoo sa mga makasasala, pagtubos kanila gikan sa pagkaulipon sa sala ug gikan sa silot sa sala. Ang atong panahon karon higala, panahon pa sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Hinaot nga nakikistorya kanimo ang pulong sa Ginoo niining taknaa. Ang atong panahon karon gitaniyag pa sa Ginoo ang iyang grasya ug kaluoy. Mao nga ayaw paglangan-langan higala. Duol kang Kristo, dagan padulong kang Kristo. Ang kuna nga ikaw makasasala, nahiilalom sa tunglo sa Dios, apan pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Ang tanan nimong sala mahugasan, mahinluan ug suluban ka sa pagkamatarong ni Kristo. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangup lamang kang Kristo ug musalig lamang kaniya, ingon nga imong Dios ug bugtong manluluwas. Buhata kini karon dayon higala, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Magampo ta. O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo gumikan kay imong gipasabot kanamo nga ang imong grasya ug kaluoy available pa sa among panahon karon. Among gipangayo nga ang among mga higala nga wala pa kang Kristo, dili nila baliwalaon kini nga mensahe. Magdali-dali sila og hinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Among gipangayo o Dios nga dili nila pagahion ang ilang kasing-kasing. Among gipangayo nga imong pahumukon ang ilang kasing-kasing. Kabuta sila o Dios ug ipakita kanila ang pagkadelikado sa ilang kahimtang. O maluoy ka sa mga wala pa kang Kristo o Dios ni ining taknaa. Hinaot nga mao kini ang adlaw sa ilang kaluwasan. Adlaw nga sila mabalhin gikan sa gingharian sa kangitngit padulong sa gingharian sa kahayag for Christ's sake.
Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.